10:48 na on the clock. Ready na tayo para sa atong first caller of the night. Ako sa i-check si Sassy Bisas. Kaandam na ka? Kanina ra. Nganong bukot na. Kuagod na. Kana yung gitambon. Kuako. Kanaray bilin. Pula lagi na, pula. Nakita din mo? Pero see-through. Nga na gani mong gasuoton per me every night? Depende kung igangon. Depende na siya. Karon lugar, igang Wala. dia, igang. Oo, igang ka. Ang sa taas, wala na. May na sa taas. Mga po. Pula gyapon nga see-through. Really white. Ay, why? Pero Klaro kayo ba? lagay. Ginabas akay mas maklaro. Ready na ka, Sas? Ready na ka makuan? Magkuan, mag-unsa. Ready na ka nga ipagawas? Ipagawas na? Mo imong true colors. Ala. Pailain naman ka. Okay ra? Sige, Vera. Trapuy sa nabiga maybe. Masyado nang basa-basa. Sige. Magligas-ligas. Sa pikas linya, nang gipatawag si first caller. First caller! First caller, ay. Brad! Lamifik. Saan ka? Selos na siya, nagselos. Brad, what's the matter? Kung giningiyatag sa pikas ba? Brad! Tumawag ka na ngayon din. Rapuan na ba, Brad? Fresh na fresh talaga. Di ba mas kuan ka kanang mas ganaan ka nga kanang kanang ginagamit bitaw nimo ang short sa imong manghod. Pinapuok. Di ba? Oo, masyado man na para hulmagid ba? Siyempre, I agree. Diba? More. We want more. Wala naman itawag si Brad. Sige. Sige, para na ni sa uban gid karon ba? Sige. Balik sa tagtawag ha. Ato sa ning ipakuan. Settle sa nato ni kay klaro nawala man siya, wala man klaro, nahutdan siguro lo. Balik lang ta ha, Sas. Sige. 57 on the clock. You're still listening to your favorite radio station in Northern Mindanao. My only radio. For life. Basta I'm a war, Tricky Bay. Ito na si Sassy once again. Hello, Sassy. Hi, cute kay gagting ba? Kaya kasi ba? Minanto na lang ka. Saan na lang ka kung makita na gin na Empak. Anyways, narito sa pikas linya ang atong first caller. Katong ganina, Sassy, wala na to siya crush. Piling na ako kay nakuan to siya na hotdan to gload. Baka to siya, Sassy? Amot lang. Next nga caller on the line si Be. Hello, Brad? Hello. What's your name? Junmar. Junmar, taga-asa si Junmar? Taga
Malay-balay. Taga Malay-Balay. Ano sa Taguluan nagtrabaho? Oh. Ato mig Malay-Balay, ato mi sa inyo ha. Oh, sure. Bitaw. Pantay ka. Bitaw. Sir? Pila edad mo, Junmar? 25. 25. Sabang ha? Ang Coco Martin ng Taguluan. Kita mo ka sa iya, di ba, Sasi? Oo, Coco Martin, no? Di ba? Coco ni Martin. Pero pahambol lang na siya, pahambol. Anyways, eto na. Coco Martin ng Taguluan, Junmar. Mister. Di na ka dapat maulaw karon ha. Ang pingi biya gini si Kuan. Si Sasi kay na. Hindi siya katong maginoo pero dapat na ipagilo. May nga na ha, bantay ka. Chance ba? Kapila na ka nakuha tag chance na rin. Si Sasi, Abri sabi. Ganina ra. Si kan ipahungaw gamay. Sige na, iwasunod na. Sulod na daw, Junmar! Okay. Hi, Junmar. Hello. Hello. Saon pag Sagasa gani ka? ilo ka ni. Taga Malay-balay. Ikaw. Then go work ka? Or Oh, study? nag-work na ron. May na siya mukumot. Mumasa sa mga bisag unsa iya magunitan. Sada na. Ikaw. Ha? Ikaw sa taga-asa ka. Taga-bara. Baraupon. Ilan na mo dyan ron? 20. 20 pero daghan na kaayo ko an. Taga na kayo. Naagian nga mga you know. Taga Oo, nag-experience. na siya. Yan, sa kwarto yan. Hindi mo naman ginagawa sa aso. Sa kwarto lang naman yan. Na-eskwela pa ka? Work na po. Sa mo work? Sa Bulwa na po. Isa nga. Ikaw, asa ka nag-work? Sa Taguluan. Layo siya gamay din sa Bulwa, medyo Lagi? sa west si Kuan, pero dito sa east si Junmar. Kaya ra ba na Junmar? Matabok-tabok ba ka? Ay, natabok ra. Basta. Nakay motor, nakay car, Wala. helicopter. Buntag na, good morning. Mga manukaw eh. Sige lang. Tuk-ara ko na, tuk-alang one time. Sige, sunod. Pumunta na lang. Junmar. Nag-wanted ba karon ba? Dili, Oo. wala. Kung ano na siya, nag-hours Wala ba night. searcher? Na kay uyab. Last 2016? Mag 1 year na yun. 1 year na. Unsa nga Di ba, bulan? memorize mo kayo ba? Unsa nga bulan kagi pasakitan? 20, di ba? Ikaw ang napasik nagbulag or Sabot ang mga master po. Magagit. So dugay na kay na nabasa lugar ang mga kailangan ng basaon. Wala na kayo master po. Oh, Mar, kaya ba na nimo basaon ang tanang mga mala? Kaya. Ini sikon lugar. Awas-awas. Wala master po para di mga mas. Unsaon nimo pagsalod bisa diya sa baba or sa Baba daw Junmar. Kaya? Kaya. Da. Nagado? Junmar, pag buingay ko, pag storya gani, dito siya dahil witik dahil kay, muna ilang ganan, umpak. Ano ba? Sige, Pila ka na edad mo, Junmar?
25. Sa 25, dagan na ba na experience na siya? Dagan-dagan na, master. Nabay mga technique nga mga nakuan na. Ano na siguro na Master Popoy. Na kay mga technique Junmar. Naan na. Sasi, okay na kayo. Sige, Master It's Po. kayo lang. Tanaw. Tanaw lang ko sa mga Pa-tutor technique. lang, Oh, pa-tutor. magpa-tutor ko. Kanang, diyan lang ko sa layo. Tapos kung mag-tutorial ka sa iya, ano lang ko sa layo, inga na din. Sige. Naman eh. Junmar, birada na kay samtang wa pa ni piyaok ang kuan. Manok. Tay ka. Okay. Ano kay mga pangutanan sa iya? Wala na, Master Po. Asa man nimo siya? Na-off si Junmar. Tawag balik Sasi. Sige. Tawag balik. Paradungan mo. Unsa may importante? Una, Sasi. Master Po. Unsa imong ganahan kanang ikaw una or dungan mo? Imong ganahan kanang una ka or dungan mo? Master Po. Unsa may imong ganahan gyud? Sa imo lang gyud ba? Oy, masyado ginang ako giuna. No. Kaya rin siya. Nga naman. Para satisfied yun, Master Po. Junmar, easy lang. Asan mo siya dadon, Junmar, kung if ever mag-date mo? Sa Bugnog, yun yung dapat Master Po. Isamul ba? Gani. Pero ang open, master. O gasa yan gusto. Sa daw gusto niya. Okay ra man ka dias punong kahoy. Okay ra? Okay, ra mo sagot. Sasi. Ang sa punong kahoy, good na. Ay, pasalikod lang gamay ba? How cheap. Hindi man kay. Pwede man na ka ng labi na kung Punuan sa akas ya. Try na kami nga na. Di ka gusto mo try mo yung ana? Ang taon sa Master Po? Gusto ka mo try mo yung ana ka ng mga pasalipod lang? Dili, oy. Di ka Dali ra. Kasi, wag dinali. dapat koan mga 2 hours, 3 hours short time. High time na siya. Endorser ka ha. Anyways, sige. Pangutana pa. Or else, wala Wala na. na ko. Umana ko pumunta Sige na na, Junmar. Ay, hina ka. Ha? Wala na. Ako na lang mangutana sa imo, Sasi. Unsa imong ganahan? Tonlon or Ilwa? Master Po. Blooming. Tama. Unsa imong kuan? Unsa imong pinaka unsay tawag gani compliment nga giingon sa imo sa isa ka partner nimo kanang bitong pinaka lami nga sexual compliment nga giingon sa imo sa imong na partner saman Yummy? Junmar, ako'y mangutana or ikaw? Unsa man? Junmar, hina gid kay ka ba? Sir. Unsa man ka Junmar? Junmar.
Wala-wala mo signal yun. Yay. Pildi ta. Sumpay-sumpay sa na dyan mo eh. Pildi yung ka. Maunan gani ka sa next caller karon bantay yung ka. Wala na yung ko'y mabuhat ana. Tanan ka sasi. Master, number anabi. Nigas kayo dyan, guys. Sasi, pinaka-weirdest place. Mga weirdest place nga imong na laagan. Tangal na to nga nalaagan. Kanang weirdest place nga medyo dili kaayo angayan nga didto nimo buhaton ang mga Ako ay